Ay, kuha ng timunday. Nagbigay ni natay inspirasyon. Ay, kuyog. Inspirasyon. Ay, buhay. Nga, Dailin. Dali lang may kuto ba eh? Sige, lang. Ako na lang mula host dito. Dili. Mon, ikaw lang muna sa bahay ha. Kay si Dahilin, akong ihatod sa may kalubihan. Ay na lang, oy. Ako na lang mo lahos uli. Sumag... Ikaw na ba? Aday, ay na siyang tuhoy ha. Ibita na ihatod lang di ka dool sa inyo. Kay layo-layo pa man ta. Pero, Ay nang lagi balibad. Day, narbay, irong buang sa unahan. irong buang good town. Lagi nga siya. Kabaw mo ginawa siya, guys. Leader man na irong buang. Bitaw day, bitaw day. Kaya ikaw sa, napakan ligiro. Magay, libaw asog paak. Baboy buang mo sa di. Tara day, ato aron may peligro. Sige, tara. Kaya bahalas baya. Sige. Kaikog ba na ako, ani, uy. Amping mo sa landmine, ha? Ano bang landmine? Ay, lagi ko gikugot. Okay naman ko ako rin mo ato na lang. Ay, dili lagi kay layo pa kayo ng inyo ha. Peligro kayo. Ang nakakuyaw lang, kay mong tatay, gibawran na ba mi nga, di mi pa ubanon mo. Da, tatay sa doy. Kumanay, tumong na yung pagdili. Nga, murag doon na day. Ano naman? Si Sir Marlon may nagdili. Da, tuo man, wala niya, uy. Pasakay, nagduda gyud ko nito. Di gyud kumto. Nga kana silin. Wa na relasyon ni Buni ba or ni Simon. Naranan lang duha. Wa gyud lagi sir. Kay bisan si Lidensyo, ug ang mga sakop sa panimahay niya, niingon yun niya silin, wa gyud uyab. Kisili sayod. Ngano nagsunod-sunod na silang hilin. May magnaibaw sila nga sekreto lang Buni or ni Simon ba? Ambot lang ka sir. Basta sila nag-ingon, hawa jud kuno. Wala gyud na sila katarungan toy. Ngaila pa ng ubanan si Hilin. Tuagos minteryo ilahang trabaho. Bitaw. Ila pa ganay ng buhaton nga ilang sugaton silin. Nara ng Boni or Simon. Aka na nagpasabot nga doon na sila sa relasyon ni Hilin. Pero sir, ang akong naibawan, si Simon may naibog ni Flor, dili ni Helen. Kung maunang kalakiha, si Boni tingali. Akan na, murag doldo olas luwag. Pero bisag asaan lang doon, suspect na ko. Ikaw ha, tabang ka panid ha. Panid kung kinsa gyud na nilang duha. Tadi ko kadawat nida. Matuon na ko'y karibal. Ditos, amuha, wagoy makaakog. Surang-surang na ko. Kung kinsa babae akong higustuhan, ako ra gyud. Way makigribal na ko. Nya dinhin na noon. Ribalan ko. Nga na magpakuyog pa man jud ka nila, ha? Nga adlaw mo ron dako. Ha? Nga no mahadlok ka? Ani kasuko man na nimo tayo, uy. Di na nung ka malipay nga, nakoy kauban ni padong na ko uli. Di lagi ko musugot. Nano di ba yung kulo ka mo sugot, be? Ha, kuhan ka na. Doon na mo yung mga irong buang ito sa tabay. Munday, mapaaka niya na silin. Sabad ya ay, imo gani ilaos ka daw tanim anak. Taka mo lang ka. Unsa may tinuod do? Mo imong gusto si Marlon mo imo kuha pirmi ni Helen. Mo imong tuyo. Tinuod bakak. Bakak, gihapon na. Gisultian tingali kang matoy tay ay nga si Sir Marlon naibog ni Helen. Kaya naibog day. Diba, hasta si Andoy misulti pod nimo. Tagilom diha, kaya wakag sabot imong gisulti. Ete sulte. Nga man ko nung di makamusugot nga sila si Bulig Simon mo ikuyugo ni Helen. Ha? Unsa ba mo rason? Unsa mo rason? Kaya nga no, Nga no? kaya dagang irong buang diha sa kuan, may tabay. Mapaka niya itong anak. Kaya ba? Gani mong utok. Mura man kang utok o bulinaw. Anong katawa mo ka? Kay giingnan mo ka ni nanay nga yabag kuno ka. Kayabag bitaw ka. Sa pagtuon mo di kayabag. Unsa may labot ko no nang irong buang din na nga magkuyog las buni ni Helen. Be, una-una ako nagmayo. Di na nayabag. Mahilom na din mo day. Pagsikin na nun dito, kikigutom ko.
Diam lagi ka. Balik ko ni Dimit. Uy, kay si Matoy. Suko kaayo na ako. Sino suko? Si Matoy good. Kaya nga naman ko no? Nasuko, kay akong giingnan, nga imo siyang timbang-timbangon. Ang gusto niya, namukom dayon ka. Katarong biya niya no? Iya kong padalion? Kay nakapabor man siya. Nga silaklak, gwapa. Nga siya, batik ignaong. Party lagi yung suko lagi niya Noy Dimit. Bahara na siyang musuko. Wako'y labot. Chi! Unya Noy Dimit, musumbong ra ba siya ni Sir Marlon aron papahawaon na mo diri? Uy! Iyaming paahingin lang din he. O lagi, dili na kuno mo patukuron og balay diri. Unya Noy, anugon ka yun man Noy. Uy, kay si Sir Marlon ra ba ang mugasto sa tukurong balay nga murag palasyo? Doy. Tambagi ko Doy. Unsa man, Pilak-pilak daw sister. Uy, musugot ko dili. sugot na lang Noy. Pero Noy sister, pangayui og 5 ka buok inasal. Sakto ra ka na, Doy. Husto na naman Noy, kay siya magkaamo gasto sa tukurong balay. Uy! Dili, uy! Mangayo patag usa ka buok baboy para lapaon. Kala ka na, ganahan di ko ana, sister. Ganahan di ko ana. Niya atagin niya ako para humba, ha? Tayo! Sus. Sangko, Diyos langit akong kalipay ni Mulak kung makita tang duha. Kaya abi ni mo no? Sus. Tako dyan kay kuguma ni mo day. Nagipati bito, sa tinunan na lang. Pero ang problema ba? Kini mo sa tatay ni mo. Hantod ko, hindi niya po siya ganahan ako. Abi mong ni mo toy. Layhan si tatay ni mo. Times ha? Ang problema imong tupi. Mo di ka type ni tatay. Usba na. Tupi. Muna-muna kayong pangay sa barbiroan niya kong buhok. Aron ko magwapo. Dako na kayo gastuan ni. Unya, patupihan ni sa imong tatay. Suma, unsa may tanaw ni mo nako. Di ba? Mao ni naibga ni mo nako. No. Nya. Unsa man? Sa man ang tatay ni mo. Kani ba? Kaning nasto nga ba? Hawan ni kuno ni. Ngano pahawanan man mo? Musugot lang ka nga imo ko'y padis beauty. Dili uy. Ang ngayon mga ka anak. Ngayon ba uy nga? Pahawanan mo dire. Mura na airport. Tugpahanan sa helikopter o aeroplano. Ang ngayon mga ka anak. Good. Kung imo na tangtangan. Kung mauna. Si tatay ni mo na. May pagbagpaupaw na lang ko. Nah, mauna ni Ron. Di dyan ko masugot anak. Kontra ba kina kong upaw. Daghan na biya kuskus balungos ang tatay ni mo eh. Padesisyon na din na siya. Kaya naglagot na ba si Marlon niya? Sugot talaga si tatay. Pero nala siya pangayuon. Unsa man? Unsa may pangayoon niya day? Sulti dayon. Kamay raman ka ayo good. Unsa lagi? 5 ka inasal. Ug usa ka nila pang baboy. Maura. Kadaghan na uy. Usa lang. Kay total patukuran pa biya mo bahay ni Sir Marlon. Unya kamo biya babuton og asa mo mutukod. Sakto na uy. Para sa kasal man na nato. Sulti si Sir Marlon. Di lagi na masuko lagi. Samang kahit kamay mo balibad. Maikog ni kong Sir Marlon ako uy. Sakto na ng usa. Kadaghan na ng inasal niya makahiblad naman na. Misa masag ka toy uy. Makaiblad na ugwa. Pero kung anak lang may kistanan na uy. Dagan ba yung kayo may bisita unyo? Ganun daghan man. Nga tuwa mo kas Mindanao ang inyong kaliwat. Maulagi. Mo silang imbintahon. Toy, luoy ba kayo toy? Panagsara sila kakaog inasal. Ang tanan? Ang tanan lagi. Nya toy, kinanglan jud ang dama ni tatay og 5 ka buok inasal. Kuwangon pa man gani na. Saon na lang taon. Luoy kay mga taga-bukid didto sa taon. Panagsara ba sila kakaunog inasal? Di ka maluoy na toy. Ang bana-bana ba yan ni tatay? Murag maabot sila 200 ka buok. Ha?
Ngigagod. Mao na toy, sultian ni mo si Sir Marlon. Natumanan jud ang gisulti ni tatay. Iyang gipangayo na 5 ka inasal ug usa ka nila pang baboy. Ya. Toy, ang plitis akong mga parinti ba mag-eroplano ba ya to sila? Daghan pa ba ya to gihangyo si tatay? Makumatuman niya atong kasal. Lain sa request ni tatay. Di mo, basig plano sa niya. Lain Dili, sa dili. ning gasto. Dili, way gasto. Pag sulti lang mong tatay, wa joy gasto ang iyang gihangyo karon na last na lang yun. Sa ato pa, pwede na kumisita sa inyo. Oo, pwede kayo. Basta matuman lang ang gipangayo ni tatay ni Sir Marlon. Sura ni, pero tungod og alang lang yun ni Mulak. Suwayan lang yun ako ingno si Sir Marlon na. Pantay toy ho. Lagi, Sulti lang si Sir Marlon na toy, ha? lagi, Pantay ho. Para di masuko si tatay ba? lagi. Ako nang paningkamutan. Ganahan makakamapakasal ako. Ganahan, uy, ikaw pa. Tuon kay kasing-kasing nako. Sige ha, basig maunhan ka sa uban. Uy, ikaw ay gyud paging mo. anak, day, ay paging anak lak. Ay paging anak, uy, ikaw rin mahal nako. Yung maingon ka nga maunan ko sa Unya uban. mao lagi na buhato nimo ang gusto ni tatay. Mao Sulti gani. si Sir Marlon. Usulti lagi nako ako paningkamutan. Pantay lagi. O lagi. Na. Ay paging anak. Ay paging anak. Ato nakalin. Oh, ato na ko. Nya gisultian na ka ni tatay. Nga di na siya musugot, nga hapit-hapiton pa kanilang boni dito sa tugas. Na, huwag ko kasabutan ng tatay eh. Ako naman tanas siyang gipasabot nga. Mas maayo kung nako'y kauban ni Padong na ko uli. Ya, supak man gyud siya kay ngilad ko no kayo kung laki may akong kauban inig uli. Mao bitaw yang rason. Di lagi siya gusto nga kuyugan kag mga lalaki. Ako siyang gihisgutan may tungod ni Sir Marlon. Okay ra ko na niya. Okay niya kay si Sir Marlon man. Oh, lagi kay ato mga agawon. Okay ra niya. Na, gusto gid siya nga ilaw kastirong. Bahala siya eh. Basta mo na to among sabot ni Simon ug ni Bonnie. Di na gito mausab. Nya hapiton gyapon kanila dito. Unsa man di ay? Mamay among sabot. Naibaw na to sila oy nga unsay rason nganong mahadlok ko nga ako rang usa mo uli. Yan naibaw sa to sila nga agrabyados tatay. Abi ni Mulin. Klaro mo gid kayo ba nga naibog na sir nimo? Da, ang pagkapalikiro lang sa gyud ng tawhan na. Ato na ko eh. Sige sige ayo. Gayo sad mong nanay. Pagdali mo ha. Ananay oy. Wasa ka diyot. Hain naman si Helen. Tuan na, Noy. Nay, si Helen ba, ubanan gihapon nila Bonnie og si Monica pauli. Sabi na, ana. Pagkakuliro lang yun ang inyong amahan. Matoy ay. Asang na tay? Amoy akong toyo. Delikado rin kayong tanga da. Wag yung kinumdum toy nga manhi ka di delikado. Ibton sa nimong balay toy. Unsa man ka delikado toy? Abi niyo bon. Bon. Kana Sir Marlon ba? Ako masulti lang ko yung tinuod. Kana Sir Marlon na ibog yung hilin. Bitaw ko mo. Tamatikod man mi. Bitaw. Ang gusto niya nga mangita gyud siya lugar nga makaistorya sa duha. Unsa? Mahimo man na. Maski makigsulti siya ni Helen nga naami. Total di man mi manghilabot magpalayo man mi. Di man mi mamati. Di lagi na mahimo. Kaya ang gusto ni Sir Marlon nga kanang wa mo ba kanang ang gusto niya sila ra gyud silin magistorya. Ano daw? Okay ra lagi unta na. Pero unsaon magud nga mihangyo man si Helen nga kuyugan namo. Anya din hangyo day. Oo. Og si Helen sad mahadlok sa na siya maglakalakaw siya ra usa. Ug sultian lang sa diri ka sa tinuod si Helen mahadlok sa na Sir Marlon. Bitaw ko no. Yan saom na. Lisod na balibaran. Kaya atom na gawon. Nya. Saon man tana? Lisod man kay sa balibaran si Helen. Luoy siya kay di na mo tumanan siyang gusto. Kuis lang sa taron.
Mauna. Kung magsabutan ninyo ba, kung di mo mahaya ni Helen, So man nato. kuan lang gud, magpasakit-sakit mo siyong tiil, para di mo mutungag mga usa kay gayon gud. Oy, di na mahimo eh. Maraming nagtukmod ni Hilin sa kadaotan. Dili na dinautan, kay tinarong mo nang kang Sir Marlon nga tong Helen, mga sawa gud siya. Nya. Saon man sa tana? Mga sawa man sa may Hilin. Ikaw ba, gud si Binuang? Bibiya nakakomedyahan si Sir. Lisod man gud na toy. Kay kami gihangi man sa may Hilin gud. Nya kun di na mo tumanan. So man ikasulti niya ato. Lisod kayo. Kamu na mangitag paagi. Unsa mang pagiha to, nga mahimo na mo. Na biya, makaturunganon kayo ng yangyo ni Hilin na mo. Sa iyo na kayo na, oy. Ayaw niyong tunga, ha? Sige to eh. Nangita lamig paagi ni Simon. Pero lisod kayo na eh. Mura lamig ni laban sa yawa kontra sa anghel. Ito. Lisod kayo ka na balibaran. Basta mauna to, ha? Ato ginantabangan. O, ayaw gayo pakyasa. Pakyas gaya mo na. Niingor ba Sir Marlon? Adi na yung mapatabangon papangitas kanding. Di na may papamangitaon sa kanding. Maoy ang pong. Kaya sa kibadlong mo. Di mo mapatuo. Gaya mo ko. Sura po daan ay. Ganong lisod man. Palitan. Di may patabangon papangita sa kanding. Nya makita na mong kanding. Sagwa na mo pangita ah. Saan man tana? Ay nalalagay mo kapila-pila ng kanding. Maulag yapon. Huwag yapon mo yung premium ang badawat. Galing sabat yan mo. Basta mauna to, ha? Sino nagkukuan ka, ano? Kung makita na tong kanding, mubait na tong kanding. Di na din na to takpon di ay. Ayaw na lang lagig sabat yan. Nalangay na lang inoon. Tanaw eh. Sila na pangita sa kanding, ako lang bayad nila be.